Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Handusanan sa inahan nga bongangera. Mga tao sa balay, di kabalo manghugas og plato. Ako na ko'y manghugas. Ay, Ginoo ko. Isa ka semana na gyud mong plato nga wa nahugasan. Ako, pahugason ko nila plato, mo duty pa ko niya. Sayang na akong outfit karon. Kanunay na lang po ang ginakahugas og plato. Natay mga anak, di kabalo magtabang-tabang. Di kabalo magtabang-tabang, kung sa ito lang sa balay. Pati panghugas og plato, ako lagi hapon. Hindi sila makasabot sa ako. Kabalo sila, wala sila amahan nga motabang. Among kalisod, ako rin piminti. Makatag suporta sa ina. Tapos karon, ako na pwede pahugas sa plato. Kaya nag-email-email na po. Nag-email-email po mga way mga hinungdan ng mga anak. Kapao? Wa pa'y sabon. Wa gyud sabon. Maglisod gid ko ani kay way sabon. Mul na lang gyud sila. Di gyud kabalo. Di gyud kabalo mag usay limpyo. Pati pa kalimpyo sa balay, di gyud. Di gyud kabalo. Way mga hinungdan ni mga anak nako. Gidisiplina man ta nako. Pangahulog na. Nangahulog na. Na-stress na gid ko ani. Wala na gid ko kasabot sa akong kinabuhi. Unya, duty pa ko dito ila mayor. Si mayor nagulat na sa ako dito sa munisipyo kay may lain dito nga sekretary. Ako rin masaligan. Mga anak na ako, hasta kapila na ako ginasultian nga hugasan ng plato para paguli na ako sa balay. Wala ko hugason. Kay lisod pud kayo nga di nato hugason yung hugasan nato yung plato nga pang-uloron man. Kita ko wag mo na niya akong mga anak. Wag yung mga buot. Ang graduate na lang og nag-graduate na lang og elementary. Wag wag naban-ang yung trabaho. Kada oras, mag-duty pa ko. Sa kadaghan na ng hugason. Natugay gitawon ko. Wag gyud ni apas nga anak. Wag gyud ni apas nga mga anak nga mutabang sa ako. Ganahan gid sila nga magdako ning baba nako. Ganahan gid sila magdako ning baba nako magsigiyaw-yaw. Lipay gid sila magyaw-yaw anang balay. Tungod sa trabahoon. Nangagi panahon maabot nga mulayak man gid ko sa balay. Bahala na sila sa kinabuhi. Kapag mga dagko naman sila. Kabalo naman sila mangita og kwarta. Kamalas gid ako sa akong mga anak. Di gyud kabalo motabang. Di kayo mag di kabalo maghuna-huna kung sa mga trabahoon sa balay. Busy ra ba kang taon ng mga matrabaho? Di magid nila maguhat. Wa ko'y maguhat, kundi ako na lang mulihok. Isa magdako pa na akong baba. Ay, muli na po. Kaya sa may oras karon? Sa may oras? Ginoo ko sa ni oras, mag-duty pa ko ani. Tungod lang ginani pagpahugas sa plato. Wa na gid ko. Di na gid ko ka-duty ani. Karon na gid mo. Magdako, alam ko di ako bakbatin sa balay. Umanda kayo. Di ako ka-duty. Tungod ninyo. Di pa hugas ko ninyo plato.